aspeto sa pagtuong Kristohanon sa mga Danawanon, mo'y usa sa gipadaan sa Carranza Festival 2025 isip kabahin sa kapistahan sa ilang patron nga si Santo Tomas de Villanueva. Gawa sa pasundayag sa kultura ug festivity, di sa ulog ang Santos nga misa nga gipanguluhan sa Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles John Brown. Uban kang Arsobispo Jose Palma nga karon mao ang Apostolic Administrator sa Archdiocese of Cebu. Sa iyang wali, nanawagan siya sa pagkamatinud-anon ug kaligdong sa personal nga kinabuhi ug sa kinabuhi sa nerbisyo sa kagamhanan, taliwa ning kabag-uhan. Misaksi usab sila sa Carranza Festival 2025 Street Dance Parade sa miaging Domingo. Napo ka mga contingents ang nisalmot sa Carranza Festival nga nagpakita sa kamabulukod sa ilang costumes ug mga props uban sa ilang sayaw. Mahinungod og pasalamat sa ilang patron. Misalmot usab sa parade ang Carranza Festival Queen, Miss Danau City ug matrona sa kabarangayan. Kabahin sa Carranza Festival ang panagtigi sa Ritual Showdown. Gilusad ang Carranza Festival ni atong tuig 1999. Sayaw pasalamat halad kang Santo Tomas de Villanueva sa mga grasya nga nadawat sa mga Danawanon sa pangama sa ilang patron.